Bueno, maing buntag, maing udto, maing hapon, maing gabi sa tibok nga kalibutan sanglit kini ato broadcast. Malabay man sa gamhan ng teknolohiya sa internet, pinaagi usab sa social media, sa Facebook ug uban nga mga pamaagi nga maabot kaninyo ilabi na sab sa YouTube. Ako nga dako nga pagtahod sa ato mga kadagkuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist Church nga diin nagabase dinhi sa dinhi sa Cagayan de Oro City, ilalom usab sa pagnumala sa among pinangga nga presidente Pastor Roger Caderma, ang among usab nga Executive Secretary Pastor Danielo Palomares ug usab ang Treasurer Sir Chemuel Almocera. Welcome sa tanan nga mga Hope Channel sa tibuok nga Pilipinas. Ilabi niya din sa North Central Mindanao Conference, ilalom sa pagdumala sa among mga administrators, Pastor Eliezer Bacos, Pastor Morinti, and Sir Benji Mendez. Ug usab sa tanan nga mga managers sa Hope Channel. Sa Mountain View College usab ang ato station manager si Pastor Asok og sa iya usab nga kawani, salamat sa pagtamok sa mga signal og sa tanan usab nga mga Hope Channels dinhi sa Cagayan de Oro og sa Bukidnon. Hilabi na usab sa Bagong Taas DXBP, no? Ilalom sa pagdumala usab sa atong station manager dia Pastor Campañero og usab dinhi dapit sa Maramag sa DXGT, usa ka layman station nga diin gidumala usab sa mga Gordon Torres and family og ilalom usab kang Pastor Kabil nga mao ilang district leader og usab dinhi sa Hinguog City sa ato nga Hope Channel. Ilabi na usab sa pagdumala sa kang Sir Balindez og usab dinhi usab sa Iligan kang Sir Mar og sa tanan lamang nga maabot ni natong programa maayong pahimutan kanato rong panahona og welcome kanatong tanan, no? Og ako usab nga panibaya. Ilabi na usab dinhi sa ganina akong pasalamatan ng ato nga mga bisita nga diin naghatag usab og mga Bibles, dili ordinaryo nga Bibles kay kung imong tan-awon sa internet nahulog man siya og mga more or less 8,000 pesos, no? Adunay lexical aid, adunay commentary ug uban pa. Unya pinaagi usab sa ato nga kauban sa buhat dinhi sa Butuan ni Pastor Robert, gidala ni Pastor Robert usab ang ato nga mga kauban sa nanglain-lain nga mga pagtulunan nga diin mga evangelical usab. Sama niining gitawag natog Mindanao Evangelical Leaders Council kung MELC, no? Unya gidumalahan usab ni Bishop Thomas Mascareñas, Doctor of Ministry, Doctor of Divinity. Uban usab ni Bishop Maxi Tiguman, Doctor Ministry and Doctor Divinity. Nagapod-apod di sila mga Bibles. Kini ba Bibles gikan usab sa Amerika niya nakasakay gikan sa Amerika paingon diri giagi og shipping usab og more or less 12,000 ka mga Bibles silang napud-apod sa ilang mga kauban usab nga mga evangelicals og swerte usab kita kay naapilan kita dinhi sa North Central Mindanao Conference og maapil usab sa ubang mga area, no? Og kining Bibles usab gitreasure sa mga pastors sa Seventh-day Adventist tungod kay makadugang usab ni sa gitawag nato og pagtuon. Busa daghan salamat ni Bishop Maxi Tiguman o kang Bishop Thomas Mascareñas sa inyo usab nga pag-ani dinhi og tanan nga mga kauban, no, nga diha ganina. Ilalom sa pagdumala ni Pastor Eliezer Bacos, na-akomodar nato sila og nagapasalamat usab kita nganha kanila. So mga pinanggaan nakuha do na mo mga pangutana na madiha ang number sa ilalom diha sa screen, no, inyong ginalantaw, pwede ninyo na tawag dinhi sa ato kung aduna mo'y naligban, kung gusto usab mo maklarify og matagaan og pagtagad ka ng inyong mga gitawag nato og kalibog. Okay. So una dinhi akong nabasa dinhi ni si Lia Makabuhay Abalye, maayong hapon pastor, naghulat na pod mi sa imong program kay maminaw mi watching from Malaysia. God bless pastor. Michael W. Mayong hapon pastor, watching from Makasandig, Cagayan de Oro City. Og niasab dinhi atong pinangga nga nausab ni siya sa Hope Channel
Southern Mindanao Mission didto usab nakabase sa General Santos o ang iyang programa matahom usab uban kang Pastor Nomos o usab kang Pastor Yata ilalam usab sa pagdumala sa ato mga administrator dito Pastor Rosa o sa iyang executive secretary o kang Bing nga Sanis nga mao ang ilang treasurer o ang ila usab nga station manager o maingon usab sa Davao Hope Channel o dinhi usab sa Western Mindanao Hope Channel sa pagdumala usab sa ato administrator usab kang Pastor Tennyson Doble o sa Davao usab kang Pastor Wayne Katoliko o daghang salamat ilalim usab sa pagpaningkamot ni Dr. Katoliko nga kanhi ato communication director dinhi sa division o dako kayo ang atong pagpasalamat sa iyang pagpaningkamot niini. So niya sab dinhi si Van J. Pasagi listening here in Tennessee, maayong buntag. Niya sab dinhi si Jimar Yasay watching from South Cotabato. O nausab dinhi sab lain-lain nga mga lugar kini nga gapangabot dinhi sa atong mga text no o akong gipasalamatan ang inyong pag-anhi dinhi sa kuan. So pwede na mo makatawag o dial sa mga number nga na mo appear sa inyong screen unya mo lantaw kita dinhi og mga bahaw nga mga pangutana gitawag nato nig bahaw igsoon kay ang uban na nidugay na tungod kay nga ato magong na priority calls o tungod sa kadaghan sa calls o ang ilang pangutana dili sa nato madili og mga duha lang ka minutos tagaan gyud nato mga 5-10 minutes aron mapasabot nato ang nangutana. Mo ni nga daghang kitag mga bahaw so ako magpasensya lang mo mga texters nga nangutana tungod kay perting daghan sad sa inyong mga text dire ni approach ako dinhi 33 ka mga text daan ako ambot sa ni pagtubag tingali ang ako na lang mga pamaagi ani tawagan na lang namo mo tagsa-tagsa katong mga wala pa ma-discuss dinhi sa atong pangutana pastor mo atong ibilin pero katong nga discuss na ato na lang tawagan kay magbalik-balik naman sab ang mao nga mga pangutana. Gani dinhi sa 0912-0644-118 na ingon sa pinadayag dusi kinsa man ang dragon ug ang babay nga gihisgutan. Tinud no? Kay dinhi sa pinadayag kapitulo 12. Actually apil pag diha ang pinadayag kapitulo 13 igsoon. Now kining gisgutan dinhi sa 12 ato makit-an naa man guni sa 12 kapitulo 12 bersikulo 7 ngadto 9 ang iyang pangutana o ang atong basahon ang tubag sa iyang pangutana dinhi sa pinadayag 12 city ngadto sa 9 nagyon. Og nahitabo ang gubat didto sa langit si Miguel og ang iyang mga manulunda nakigubat batok sa dragon og ang dragon og ang iyang manulunda nakigubat apan gilupig sila og wala nay dapit alang kanila didto sa langit. So ang tubag ani naas nyubi o gitambog ang dakong dragon ang serpente nga karaan ang ginganlag giyawa og Satanas ang maglilimbong sa tibok nga kalibutan siya gitambog ngadto sa yuta og ang iyang manulunda gitambog uban kaniya kay nga naman siya gubat dito sa langit igsuon pildi man ang dragon nga mao kini si Lucifer nga mao kini ang gitawag nato giyawa unya dito sa langit wa naman sila luna gihulog sila paghulog ilang gipili kaning atong yuta. Mao magani nga pag-abot sa 12 nagingon dinhi inig tungod ni ini paglipay o kalangitan og kamo nga na nagpuyo ni ini apan alaot kamo o yuta og dagat kay diha kaninyo nahilusad ang yawa nga puno sa dakong kapungot sanglit na sayod man siya nga hamubo lamang ang iyang panahon. So ato makita igsuon nga ang gisgutan sa pinadayag 12 nga mao ang dragon walay lain mao si Lucifer. Kaya si Lucifer, aduna naman siya ni sunod sa iya nga mga manulunda. Anya si Michael, nasa misunod sa iya nga mga manulunda. So adunay nahitabo nga gubat, wakta mag-ingon igsoon nga ngilang gigamit dito mga M16, RPG, guban pa kay atong nahibawan, dinhir man sa kalibutan, wala takabalo unsay armas nga ilang gigamit. At takabalo, basig ang armas nila mo ang kamatuoran. Kaya ang kamatuoran mo, hatag man natong kagawasan o ang kamatuoran sama sa espadang duwa isulab.
kay ang pulong sa Dios mao man ang kamatuoran, mao nang gisgutan sa ikaduhang Timoteo 4 bersikulo 12 nga ang pulong sa Dios sama sa espadang duhay sulab. So meaning to say, kung aduna may gubat nga nahitabo sa langit dito, gubat sa gitawag og pangatarungan. Kay kabalo biya ka ang yawa nangatarungan. O niya si Miguel nangatarungan. Ang pangutana asa ang makatarunganon. Siyempre ang makatarunganon magpabiling nga ligon og ang napildi mo gihulog din sa yuta. Og mao nga kamo nga naa sa yuta laot kamo. Kay nahilusad ang yawa nga puno sa kapungot. Sanglit na hibalo siya nga mubo na lang ang iyang panahon. So, wa sila ay mahimo, iyang galgalon ang tao, muna nga kung imong tan-awon igsoon ang tibuok nga kalibutan karon. Trabaho ni sa desperado. Gubat dito sa Middle East, gubat din dapit sa Asia, bisag asang lugar sa tibuok nga kalibutan adunay gubat. Tungod kay ang yawa igsoon imo makita usa na kadesperado. No, di siya gusto igsuon ka ang mga katawhan sa Dios, mga luwas kay kabalo biya siya nga ang sala igsuon sa mga tao didto magginabo banda tanan sa iya kay siya man ang tinugdan sa sala, kay siya ang amahan sa bakak. Juan kapitulo 8 bersikulo 44. Busa ang tubag sa imong pangutana kung kinsa ni ang dragon igsoon, mao usab ang yawa daghan siya ngalan. Kabantay mo daghan siya ngalan, di ba? Si Jesus Christ daghan usab ngalan. Si Jesus Christ gitawag og Son of God, gitawag og Son of Man, gitawag og Emmanuel, gitawag og Jesus, gitawag usab og Christ, daghan siya og pangalan. Ang yawa usab si Lucifer daghang ngalan. Gitawag og dragon, gitawag og kraambitin, siya matong bitin nga to ni saka sa kahoy sa pag-ila sa mayog dautan nga nagtintal usab sa duha ka mga binuhat nga gibuhat sa Dios. Unya gitawag sa siya giyawa, gitawag sa siya Satanas kay word nga Satanas usa ka pinulungan nga langyaw nga but pasabot adversary, but pasabot deceiver, mao ni ang nahitabo igsoon nga daghan siya usab og gitawag nato og pangalan nga gihuglagway dinhi sa balaan nga kasulatan. Ug ang imong pangutan na mahitungod sa babae, for example kaning bersikulo 17, nag-ingon unya ang dragon na suko batok sa babae ug miadto sa pagpakigubat batok sa tanan nga uban pang kaliwat sa babae ug na nagbantay sugo sa Dios nga naghupot sa paghimatod ni Jesus. Okay? Ug ang dragon bibarog diha sa baybayon. Ang babae ni igsuon nga diin nga iyang mga remnant, no, ang mga kaliwat sa babae nga gihulagway ang babae nga nagbantay sugo sa Dios. Ug ang babae igsuon walay lain makatudlo nato mao ang iglesia. Dili kini si Virgin Mary nga sumala sa ubad nga mao kuno si Virgin Mary. Kaya nga naman, iglesia ni siya. Kaya kining iglesia igsoon mo oy depository sa kamaturan. Kabantay mo, Efeso kapitulo 5 bersikulo 23 ngadto 25, si Kristo mao nga ulo sa iglesia ug ang iglesia mao nga atong ang maong lawas. Diba? So gihulagway sa siya. Daghang paghulagway sa iglesia, gihulagway sa mga iglesia nga unsa ka babae, nga unsa ka siyon. Imo nang mabasa igsoon sa Isaias kapitulo 6, mabasa sa nimo dinhi sa gitawag nato og unang Korinto. Na imo mahibaw-an igsoon nga ang yawa ga-represent sa gitawag nato og dragon ug ang babae ga-represent sa iglesia. Unya kini nga pinadayag do si igsoon. Lipay ko kay imong gipangutan kay tinuod man ni igsoon nga kining babae ang iyang kaliwatan nagbantay sa sugo sa Dios. Mo magani ang Seventh-day Adventist igsoon mga remnant ni sila. Gitawag og remnant church. Wala gitawag ang Seventh-day Adventist og Protestant sa among pag-ila sa among kagalingon. Tungod kay dili man mi Protestant sa panahon nga gani ka Martin Luther. Si Martin Luther usa ka Protestant, si gitawag nato og Calvin usa ka Protestant nga diin mo nagprotest kaniadto. Pero unsa may gitawag nato i-protest sa usa ka kamatuoran nga mag-protest man ang kamatuoran. Ang kamatuoran adunay bakak, adunay gitawag nato igsog ga apostasy ug mauna ang wala nagsubay sa kasuguan sa Dios. So therefore imo makita nga mga Seventh-day Adventist kaliwat ni sila sa babae nga nagbantay sugo sa Dios. Mao magani ang Seventh-day Adventist igsoon ang ilang pagtulunan gikaplag gikan sa balaan nga kasulatan. Bueno, daghang salamat niya nga pangutana kung aduna mo'y mga kuan tawag lang mo naa sa ato ang ato nga cellphone nausab sa atong operator karon. Unya dinhi sa 0935 928-247 Pastor na ako pangutana ang napulo kasugo gihimo ng duha. So daghang salamat ta igsoon. Ang iyang pangutana igsoon ang napulo kasugo gihimo ng duha. Actually igsoon kung imo na siyang isig, imo na sa tagsa-tag sa dili na siya duha, pulo gina siya. No? Na-record na sa Exodus kapitulo 20. Pero kanang pag-ingon sa uban nga gihimong duha,
In the sense nga adunay gugma. Gugma sa tao, gugma sa Ginoo. Na kumingon kag gugma sa Ginoo, dili ka magbaton og Dios, no? At tubangan kang Jehova kay siya usa ka abubuan. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon nganha kanila. Okay, muna ikaduha. Ang ikatulo, dili mo ibutang ang ngalan sa Dios sa pasipala. Ang ikaapat, hinumduman mo ang adlong ipagpahulay sa pagbalaan ini unom ka adlaw magbuhat ka o buhaton nimo tanan buluhaton apan sa kaipito ka adlaw mauna ang adlong ipagpahulay ni Jehova nga imong Dios wa magyung nga adlaw ipagpahulay nga Yesu Dios. Adlang ipapahulay ka na ni Jehova o gihatag niya sa tao. Maunang sa Marcos 2:27, ang adlang ipagpahulay gihatag alang sa tao, dili ang tao alang sa adlang ipagpahulay. Kung ikaw miangkon nga usa ka tao, apil ikaw sa pagbantay sa adlang ipagpahulay kay kana nga tao igsoon gikan sa Greek word nga anthropos, meaning to say mankind. Tibuok nga kalibutan ang gisgutan diha igsoon. Now, imo makita nga kung nahigugmas ka sa Ginoo, ayaw pagbaton og Dios, di kamuyukbo, di butang nga ngalan sa Dios sa pasipala, unya imo bantayan ang pagpahulay kana kung nahigugma ka sa Ginoo. O kung nahigugma ka sa imong isig ka tawo, ay nagingon diha nga di ka magpatay, di ka mangawat, di ka magsaksig bakak, dili ka maibog sa balay sa imong silingan, mauna ang pagpaday sa imong gugma sa imong isig ka tawo. Mao magani nga kung imong tan-awon nga gisgutan dinhi sa Mateo kapitulo 22 atong tan-aw nang gingon ni Ginoong Hesus aron matan-aw matinaw nato ang gisgutan sa balaan nga kasulatan. Okay, 22 versikulo sugot sa 34 nagingon. Apan sa pagkadungog sa mga parasiyo nga nahilom niya ang mga Sadyusyo, sila na nagtapok og usa kanila nga batud sa kasuguan, may gipangutana kaniya aron sa pagsulay kaniya. Tiaw mo na igsoon. Batid sa gitawag nato kasuguan, batid sa gitawag nato og turah. Nagsulay sa pagpangutana kang Ginoong Hesus, no? So nagay mga tao nga gusto mo sulay sa pagpangutana, mabita tong niagi na tong mga episode yung kung daghang klaseng pangutana, na pangutana nga sincero, na pangutana na asay pangutana suko na daan, no? Kini siya nagsulay. Gitawag na itong pangutana, nagsulay kang Ginoong Hesus. So katong tanahon, giun sa pagsulay ni sa maong Hudiyo, ngadto kang Ginoong Hesus. Atong sumpayan sa pagbasa, versikulo 36 nagingon. Mingon siya, magtutudlo unsa man ang dakong sugo sa kasuguan. Muna'y pangutana sa mao nga Hudiyo. Kay gusto nila laangon si Jesus Christ sa mao nga pangutana. Pero balo ka unsay tubag ni Ginoong Hesus niya. Mingon siya dinhi. Miingon siya, magtutudlo unsa man ang dakong sugo sa kasuguan. Og si Jesus mingon kaniya, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan, mao kana ang dako og unang sugo. Kanang gugma. So kanang gugma igsoon na express na ana sa napulo ka sugo. Kung tinuod ka na higugma, kang Ginoong Hesus, dili ka magbaton og Dios. Kung tinuod ka na higugma sa Dios, dili mo iyukbo ang imong kagalingon sa mga larawan nga gikulit. Mga kinulit nga larawan, no? Tinaw man ang gingon sa balaan kasulatan og di naman sa dako isulti sa kahanginan kung kinsa nga pagtulunan an adunay daghang larawan nga naa sa kilid sa ilang simbahan, naa sulod sa ilang simbahan, naa sa ilang altar ug sa panahon usab sa Holy Week ila na sad siyang isuroy. Di na ko mo elaborate kung kinsa na nga pagtulunan, pero ako moingon mauna ang gisgutan kung nahigugma ka sa Dios, dili ka muyukbo nganha kanila. Ambot pasabot igsoon kay namo nagbatasan igsoon nga pagkakita sa larawan, kaon nila ang panyo, ilang ihid-hid sa tiil sa maong larawan o sa kamot o nya ilang simuton. Kabantay ka usahay igsoon nga naidako kay parada dito sa Manila nga baga kay duot sa mga tao nga ilang ilhabay ang ilang tawil aron ipahid dito sa maong larawan ug ibalik na sa glabay sa ilaha. So imong makita igsoon unsa man na. Hinungdaman nimo tao ray nagbuhat ana.
Unya, unsa may gihimo ana. Sumuna nga, kung higugma ka sa Ginoo, dili ka magbaton og Dios. Dili ka nimo iyukbo ang imong kaugalingon nganha kanila. Mao na ang paghigugma sa Dios. Okay? So mao na tin-aw gingon ni sa Balahang Kasulatan. Og nag-ingon dayon si Ginoong Hesus. Sumpayat as pagbasa. Og ang ikaduha, sulusama ra nga mao kini. Higugmaon ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Higugmaon nimo yung silingan sama sa imong kaugalingon. Unsaon ni paghigugma sa imong silingan? Dili nimo siya kawatan. Dili nimo siya tulisan. Dili ka mamakak anha kaniya. Dili ka maibog sa balay sa iyang nabatnan. Mismo sa iyang asawa. Mismo sa mga daghang nga gisgutan diri. Ingana ang paghigugma sa imong isig katao. Pero nabantayan nimo igsoon, mas labaw ang gugma nato ngadto sa Dios. Higugma ang Dios labaw sa imong kaugalingon, labaw sa imong salabutan. Pero ang dinhi higugma imo silingan sama sa imong kaugalingon. So labaw gyud ang paghigugma nato sa Dios. Mao bitaw niingon ang si Jesus Christ nga kung nahigugma ka sa imong inahan, sa imong amahan, labaw nako, dili ka takos nako. Okay, mabitang uban daghang gaduha-duha nga magpabautismo ba ako nga di naman musugot akong ginikanan. Kinsa man imong giserbisyuhan? Una sa tanan ang Dios, ikaduha ang imong ginikanan. Mabitaw nga tahuro nimo ang imong ginikanan nanas na pulo ka sugo. Pero nagingon si Jesus Christ nga kung ang imong paghigugma mulabaw sa ang paghigugma nimo sa ginikanan mulabaw kanako, dili ka takos nako. Kung ang imong paghigugma sa imong trabaho mulabaw kaysa imong Dios, di ka takos nako. Mo nang gingon ni Jesus Christ. So mo nang gingon ni hingal higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Pero ang iya sa Dios higugmaa ang Dios labaw pa sa imong salabutan, sa imong kaalam, sa imong tanan, no? So mo ni ang gisgutan sa balaan nga kasulatan. Now, imo makitaan igsuon duha ka gugma kung imo mong kagon na ana diha ang napulo ka sugo. Ang problema mo ni daghang moingon nga wala na nang napulo ka sugo kay giilisan na ang gugma. It appears nga ang gugma niabot sa panahon ra sa New Testament. It appears nga ang gugma wala sa panahon sa Old Testament. Kay matud palagi sa uban, ang napulo ka sugo kuno wala man kuno diha ang gugma. Kinsay nag-ingon? Sa Biblia ay igsuon, ang gugma, diha nandaan. Kanang gisige tag-memorize nga, God is love. 1 John chapter 4, verse 8, God is love. Kano sa man nagsugod ang gitawag gugma sa Dios? Nagsugod ba di ang gugma sa Dios sa New Testament? Wala lugar ang gugma sa Dios sa Old Testament. Na ang pungutana mo ni, diha na ba ang gugma sa Old Testament? Kay kung diha na ang gugma sa Old Testament, higugmaon nimo ang Dios. Hugugmaon nimo yung sigkatao. Kung diha na sa Old Testament igsoon, dili na mahimong katarungan nga ang pulis na pulo ka sugo mo ang gugma. Kung dili, ang gugma igsoon nahulagway na express sa napulo ka sugo. Atong tanawon, tagsa-tagsaon na to ha. O una ta sa Deuteronomio kapitulo 6 bersikulo 5. Mauni ang gugma sa Dios. Okay, atong tanawon, naging diri. 6, versikulo 6:5. Higugmaon mo si Jehova nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing o sa bug-os mong kalag. Uy, naamang gani. Kasing-kasing, kalag, higugmaon nimo ang Dios. Laktod nga pagkasulti, sa dihan si Ginoong Hesus gipangutana sa mga parasiyo, o si Ginoong Hesus nagtubag, mahitungod sa duha ka dagkong sugo, mingkutlo si Jesus Christ sa Old Testament. Gusto ipahibalo ni Jesus Christ alang sa mga Hudiyo nga nalimot ba mo? Nalimot ba mo sa Torah? Nalimot ba mo sa Deuteronomio kapitulo 6 bersikulo 5 nga nag-ingon diha higugmaon nimo ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing og kalag? Gusto ibalik sa Dios ngadto dinha sa Deuteronomio 6:4 kay ang mga Hudiyo nangitag pamaagi nga malaang nila si Jesus Christ. Daghan baya gustong malaang ang Seventh-day Adventist igsoon nga sa pagpangutana. Wala naman na napulo ka sugo. Gugma naman ta karon. It appears nga gugma nag-appear na diaan sa New Testament, wala sa Old Testament. So ni adin ni atong ibasa. Deuteronomio kapitulo 6, bersikulo 5, oy na adin ni ang gugma sa Dios.
How about sa gugma sa tao? Nabagya po na. Okay, Leviticus 19:18. Atong lantaw nagisgutan sa balaang kasulatan igsoon, aron makitaan og matan-aw nato kung unsay giingon sa balaang kasulatan. Nagingon diri, dili ka magpanimalos ni magbaton og pagdumot, batok sa anak sa imong katawhan, kundili hinuon higugmaon mo ang imong isig katawo ingon sa imong kaugalingon. Niya man gani sa Old Testament. Imong maaninaw igsoon nga sa diyang pagtubag ni Jesus Christ sa mga parasiyo, mingkutlo si Jesus Christ og mga bersikulo dito sa Old Testament. Kay kung si Jesus Christ nagbutbuot pa siya og iyang tubag igsoon, di madawat sa mga Hudiyo. Kay gusto ang mga Hudiyo og mga technicalities. Pero kay si Jesus Christ, kada tubag ni Jesus Christ, Biblia man gyud. Mao bitaw nga ang konsepto o prinsipyo sa Seventh-day Adventist igsoon, Biblia gyud taon ang amo nga saligan. Mamagani nga, kita ba mo dinhi nga natay mga laptop, natay mga computer dinhi? Wala. Kita ba mo na mga sinulatan dinhi sa lain nga mga balason? Wala. Biblia lang atong itubag sa inyong mga pangutana igsoon. Mamagani nga si Jesus Christ iyang panahon igsoon, Biblia ang iyang tubag. Muna nga ang Seventh-day Adventist nakakaton sa kinaiya, diha kan Jesus Christ nga sa ilang pagpanubag pinaagi sa Biblia. So, imo makita now, na naman si Jesus Christ, mabitaw si Jesus Christ nagingon sa Mateo Kapitulo 17:18, wala ako muanhi sa pagbungkag sa kasuguan. Mianhi ako, dili sa pagbungkag, kundi sa pagtuman niini. So, gipahimagnuan niya, mga Hudiyo mo, ako manhi aron sa pagbungkag. O kana nga pagasulti sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 17-18, usa na kaleksyon alang kanato sa nagtuon sa balaang kasulatan. Usa na kaleksyon alang sa mga dili SDA o bisan sa Protestant o sa Catholic. Nga ayaw ninyo pasanginli si Jesus Christ nga naglapas adlang ipagpahulay. Ayaw ninyo pasanginli nga si Jesus Christ iyang gilapas ang napulo kasugo. Kay si Jesus Christ lagi nga wala ako moanhi sa pagbungkag sa kasuguan. Mianhi ako dili sa pagbungkag kun dili sa pagtuman nini. Ang akong nabalakan igsoon kay daghan karon nga nagtuon sa balaang kasulatan, even the theologians, nga ang ilang presentation sa Biblia, it appears nga si Jesus Christ nagsupak sa kasuguan aron kunuhay wa na magmahal si Jesus Christ sa adlang igpapahulay. Mao man na ang kuan, pero atong tanawon igsoon. Now, karon si Apostol Pablo naabana sa unahuna ni Apostol Pablo mahitungod gyapon sa kasuguan sa Dios naoy. Mismo ka ng gugma ni gisgutan sa balaang kasulatan, ang definition ana ni Pablo, musugot ang madili igsoon sa iyang explanation, maapil ang napulo kasugo. Atong tanawon, Roma Kapitulo 13. Okay, Roma Kapitulo 13, versikulo 8. Sugdanta, nagingon. Ayaw ka mo pag-utan og bisan unsa kang bisan kinsa, gawas sa paghigugmaay ang usa sa usa, kay ang nahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. Pantaya, kay ang nahigugma sa iyang silingan nakatuman sa sa kasuguan. Now, unsa man nga mga sugo? Sayon ra ang tubag igsoon, tiwasa lang sa pagbasa. Kung unsa ni nga sugo nga dili ta magpautang sa kang bisan kinsa gawas sa paghigugmaay ang usag-usa. Unsa nga sugo? Bersikulo 9. Ang mga sugo nga nag-ingon, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagkaigog. Question, asa ni gikutlo ni Apostol Pablo? Asa nagkuha si Apostol Pablo og impormasyon nga naay mga sugo nga ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat? Asa siya nagkuha og impormasyon? Kung wala pa may New Testament sa panahon ni Apostol Pablo. Wala pa matigom ang New Testament sa buhi pa si Apostol Pablo, kay sa panahon ni Apostol Pablo, nagkamulo pa siyang sulat. Sulat dito sa Roma, sulat din sa Galacia, sulat din sa Epeso. Nagsige, dili na dungan igsoon. Span of time na siya. Asa siya nagkuha og impormasyon. Nga sa pag-ingon niya, ang mga sugo nga nag-ingon, ayaw pagpangawat, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagkaibog. Asa siya nagkuha og impormasyon? Sa Old Testament. Pero, unsay gi-address ni Jesus Christ din igsoon, nag-ingon diri, og ang bisan unsa pa nga sugo, kini naglangkob ni ining pulunga nga nag-ingon, higugmaa ang imong silingan, ingon sa imong kaugalingon. Ang gugma, dili mo hibog dautan, ngadto sa silingan, busa ang gugma, mao ang katumanan sa kasuguan. Balik ta karon tod-tod igsuon.
human sa atong break. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. May balik ta sa atong pagbalik niya din sa Facebook si Pel Ryan Abarientos, maayohon pastor. Miladian Idolsa, good afternoon pastor. Watching from Lapu-Lapu, nawala ang atong signal. Anyway, ako sab nga pagkumusta usab kang gitawag nato og range, no? Range may hapon diha kanimo sa labi na sab sa tibuok nato nga pamilya nga naa diha karon sa ato nga pagplastar. Niya dinhi si Miladian Idulsa, no, nawala man to signal pero atong gamiton ang ato nga kaugalingon nga dita dire. Pel Ryan Abarientos, maayong hapon pastor. Good afternoon. Nawala gyapon, no? Niya sa dinhi si gitawag nato og Eliamon Diba Walo, watching from Kuwait. Praise the Lord. Niya usab dinhi si gitawag nato og PB Crispin, watching from Bahrain. Niya sa dinhi si Russell Silis Razo, salamat jud ani nga program, watching here. So nawala ra sad, cannot play the video. Anyway, mga pinangga, kung aduna mo yung mga pangutana, palihog tawag mo, abri pa ato mga signal dinhi nga ato nga ginahimo dinhi sa ato nga pangutana pastor. Okay? So, niya sa dinhi si Maria Luz Agitas Garcia, mayong hapon pastor, di ako sa United Arab Emirates. Okay? O niya usab dinhi si Russell Silis Raso, salamat jud ani nga program, watching here in Riyadh, Saudi Arabia. God bless sa tanan. Cheryl Alterado, God bless pastor, watching from Madrid, Spain. Okay? So, kumusta usab sa nakailaing lugar, no? Ilabi na usab kang range rookie nga nakaroon sa Ireland. Ako usab nga igsuon din hidapit sa Ireland nga aduna ay gitawag small group nga gitukod usab diha aron sa paghatag og mensahe ngadto sab sa uban. Bueno, ari na sabta sa mga text questions na ato makita dinhi sa 0943-707-5281. Pastor, na ako'y pangutana. Makita ba sa Biblia ang Seventh-day Adventist litra por litra? Salamat. Daghang salamat igsoon, no? Kanang word nga litra por litra. Makita bagi kuno ang Seventh-day Adventist sa litra por litra. Ako mingon igsoon, tanan nga mga pangalan nga narehistro diha karon sa Security Exchange Commission, dili makita sa Biblia. Okay? Ang uban gusto mo angkon anang nay mga pangalan diha, pero we're very sorry tungod kay dili man na siya proper noun, no? Kung imong lang taon ga-describe man na siya. O ikaduha pa na sulat na nga panganan sa panahon ni Apostol Pablo og matingala ta nganong karon naman gigawas sa 20th century. So ako mingon nga ang tanan nga mga pangalan nga gisgutan nga naa karon sa gitawag Security Exchange Commission, walay usa nga mabasa sa balaang kasulatan. Pero ang nakahayahay sa gitawag natong tinuod nga simbahan igsuon, tungod kay ang tinuod nga iglesia, naa na siya gitawag natog mga tulumanon nga mabasa nato sa balaang kasulatan. Ug usa sa atong gibasa ganina katong Pinadayeg kapitulo 12 bersikulo 17 nga nagbantay sa sugo sa Dios, no? So lisod man kayong mo ang kuntan niya nga lana, pero ang kinaiya dili mo sukuhay. For example, mingong lugar ta nga iyatan ni Jesus Christ. Unya sakop ta sa gitukod ni Jesus Christ sa Mateo kapitulo 16:18 nga kay ikaw si Pedro og ninibato pagatukuron ko ang akong iglesia. So sa ato pa natukod ang iglesia, pinaagi kan Jesus Christ og nasaksihan kanis mga apostoles. Unya siyempre kay natukod pinaagi kan Jesus Christ, nasaksihan sa mga apostoles na ay mga pamatasan sa mga simbahan karon nga nag-angkon nga iyaha dito sa Mateo 16:18. Pero wala gi-practice ni Jesus Christ ang ilang gi-practice karon. Na pangutana mo ni, unsa may gi-practice kaniadto ug unsa may gi-practice karon? Kaniadto igsoon kung imo basahon ang balaang kasulatan, walay usa sa mga apostoles nagbantay sa adlawng Domingo nga ingon nga balaan, ingon nga adlaw yung pagpahulay, ingon nga adlaw nga igsisimba, walay usa. How come
nga diin mingangkon ta sa gitukod ni Kristo unya nasaksihan sa mga apostoles unya walay usa ka apostoles nagbatasan sa atong gitudlo. Okay? So ikaduha igsoon, how come nga ang mga apostoles unya si Jesus Christ nahimo silang Sabbath keeper? Ang ilang gibantayan ang ikapitong nga adlaw sa semana mao ang Sabado or Sabbath. Gitawag niya nag-Sabat sa mga sa balaang kasulatan or Shabbaton or Shabbat sa Hebrew, no? So imo makita ang igsuon nga gipractice na sa mga apostoles. How come nga ba nag-angkon sa mga pagtulunan karon unya ang ilang gipractice wala gipractice sa mga apostoles. Ingala lang ka simple igsoon dili na angay nga lalisan kay nganuman dinis Mateo 16:18 igsoon wala biya ngalan nga gibutang diha. Bisan sa ni magbalik-balik og basa ang Mateo 16:18, walay ngalan nga imong mabasa diha, no? So kani imong pangutana, tinuod ni siya igsuon, bisan ang ubang reliyon igsuon, walay mabasa diha na pangalan dinhi kay nganuman dili kinaiya sa Biblia nga nganlan nila ang iglesia sa pangalan nga ilang gusto nga ipangalan kay nganuman karon lang gani daan daghan na nag-angkon, no? So, daghang salamat na igsoon dirito sa pikas nga mga text question. Atong makita din nagingod diri. 0909-223-1103. Maayong hapon, Pastor. Si Kayuna ni Labuyo, Tanggob City. Mangutana lang ko matungod pagka-Queen of Heaven ni Virgin Mary o Mother of God. Unsa man stand sa isday. Ang stand sa Biblia sa isday igsoon, balik mis Bible. Wala man kita mabasa sa Biblia igsoon nga si Mary gitawag og Queen of Heaven, no? How ka matawag siya king? Queen. Kung matawag siya queen igsoon, it is because na siya king. Ma-address ba day kag queen kung wala kay king? Ang question kinsa day ang king? Kinsa di ang king na naapil lalago siya sa gitawag nato mo bitatong naay mga balasahon kaniadto igsoon nga na misinterpret nga ang Trinity kuno mao ang Father, mao ang Son unya mao si Virgin Mary. Wala na sa balaang kasulatan. Kini mo ngutan na igsoon wala sa balaang kasulatan nga ang Queen of Heaven mao si Virgin Mary. How come nga himo siyang Queen of Heaven nga mismo si Virgin Mary igsoon luwasunon man. Okay? Si Virgin Mary apil man na siya nga nakabaton sa grasya sa Dios. Kay ang tanan tao nga nakabaton sa grasya sa Dios katong mga tao nga makasasala. Listen man kayo nga grasyahan ka unya wala kay sala. Mo itong watay mabasa nga ang mga manulunda dito sa langit gigrasyahan kay ang manulunda dito sa langit igsoon wala mahulog sa sala. Ang nagrasyahan igsoon katong mga tao nga nahulog sa unsa sa pagpakasala. Kung imong tan-awon igsoon ang balaang kasulatan tin-aw, for example Tito kapitulo 2. Tito 2:11 nagingon, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag. Alang sa kaluwasan sa mga tao. Ngano na kinahanglan mga kaluwasan ang tao tungod kay ang tao makasasala. Nagrasyahan. No, apil na niini si Virgin Mary. Kaya nga naman, kung wala maggrasyahan si Virgin Mary, kinsa may magarantiya sa sala niya. Wa man tay mabasa sa balaang kasulatan nga si Virgin Mary walay sala. Pero kung mangutana mo nga nakasala si Virgin Mary, naapil na siya sige tawag ang tanan tao nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Roma 3:23. Pugno ato sang bugtuon kay natay caller, aton dawaton ang ato nga first caller. Okay. Go ahead, caller. Oh, go. Okay? Murag wala ka pasok, no? Okay, go ahead. Go ahead, John. Go ahead. Wala. Mura maugnay problema. Di na makipasok. Di na ko maklaro. Di maklaro ka. Putol-putol. Putol-putol, Exxon.
So kung di nato makaya, tawag lag balik igsoon aron matagaan nato og pagtagad ka na imong pangutana. Diri sa ta sa 0927-8674-537. Pastor, good PM, si Elsie Rayo ni sa Kinugitan, Misamis Oriental. Nagtanaw ko sa live broadcast sa pangutana, Pastor. Pangutana, ang usa ka libo ka tuig, isa sa raba kaadlaw sa Dios? Kung Sabado ang igpapahulay, sibo ba sa Sabado ang adlaw sa pahulay pagbuhat sa kalibutan sa nga Gregorian manta karon? Salamat daan. Okay, ang iyang pangutana igsoon kanang libo ka tuig usa ba kuno ang kaadlaw sa balang kasulatan. So nagtuko igsoon nga ikaw nag-refer sa ikaduhang Pedro. Wala man ka nagbutag bersikulo, pero ang ako nga apas sa imo nga pangutana igsoon kining gitawag natog unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 8. O gaton tan-awon igsuon kanang imong unahuna nga ang usa ka libo ka tuig sa mag-usa ka adlaw, no? Unya gitawag igsuon ingani maguni siya igsuon, no? Atong makitaan sa balaang kasulatan. Ang balaang kasulatan adunay gitawag nato og mga figure of speech. Unya sa gitawag nato og figure of speech igsuon, kining ang usa ka adlaw ingon, ang usa ka libo ka tuig ingon og usa ka adlaw. Kanang word ingon, sa English na igsoon like or as. Unya kung imong tan-awon ang pamaagi sa figure of speech kanang like or as, gitawag na siya igsuon og gitawag na to og simile. Unya ang simile igsuon wala na magistorya nga kung unsay nakasulat dinhi mao gyud na siya. Wala siya magisgot nga na igsuon kining word nga gitawag na to og simile. Kung dili ang simile igsuon para ana nga ang imong naong sama sa inyong amaha sa imong amahan, dili gyud nga ikaw mao ang amahan. Sama. O kanang ingon, no? Like akong basahon igsuon ang imong bersikulo dinhi sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 8. Apan ang mga higugma ayaw ka mo pagpakabuta. Bueno, naay caller ato sa bugtuon kay libalik ang atong caller. Go ahead, caller. Hello. I'll go. Pastor, kanang doon ako'y pangutana ba kay Brother Rodi sa kanang Galiti. Okay? Brother Rodi, kanang Galiti. Okay, Brother Rode, go ahead. Okay. Kaning sa bayad sa kuwan sa kang Ellen G. White ba, Pastor? Kang Ellen G. White, di ba, nga may nakabutang di ang giingon nga dili sa pwede mo inang pagkaki o mga kula. Naman ka Biblia, Pastor? Na, ipili sa kuwan ni Ellen G. White? Mas maayon ta igsuon nga mukutlo ka og writings ni Ellen White, dili lang nimo isaysay kay adunay dakong possibility na sa imong pagsaysay dili na mao ang iatong nabasa dito sa sinulatan ni Ellen White. Okay? Pero ako maingon, mismo pa ang siyensya igsuon. Nagatambag man lang. Nauna pa man gani si Ellen White, wala pa'y siyensya naghisgot na daan si Ellen White nga likayan ng mga butanga. Okay? Dili si Ellen White Bible ha nga sa pag-describe gana sa sinulatan ni Ellen White mas labaw magani ang Biblia kaysa iyang sinulatan. So dili nato ibutang ang sinulatan ni Ellen White nga murag Bible nga kini sala kini dili. Kung imong basahon igsuon mao na gitawag natog mga talambagan. Okay? Mismo gani karon ang atong medical science gatambag man. Say for example, kining mga cola drinks. Ang siyensya naghatag nagtambag nato karon nga usa sa cause gitawag natog problem sa adunay mga diferensya sa kidney labi na nga dugay nakasigig inom sa mga cola drinks. Usa na siya sa cause nga adunay problema ang imong kidney. So meaning to say, mismo pa ang science bisag di na lang ta Ellen White naana ang science nagpahibalo nato igsuon nga kining mga butanga angay likayan kay nga naman dili ni maayo sa panglawas. Para sa ako igsuon dili na kumukutlo pa og lain pa kang Ellen White, dili na kumukutla kang Ellen White. Kay nga naman si Ellen White propeta na sa Seventh-day Adventist, dili na propeta sa Katoliko, dili na propeta sa Protestant. Ngano mukutlo man ko sinulatan ni Ellen White nga dili man na siya masabtan sa mga dili Adventist.
So ang akong kutloon, ang siyensya na gid mismo nga, ang siyensya nagingon, likayan pag inom og mga soft drink. Kay mismo ang soft drink igsuon, kag kwaon nimo na gikan sa refrigerator, unya kwaon nimo ang kabugnaw ni ana, dili ganahan mo inom ang mga tawo ana tungod sa katamis. So bisag dili na lang Ellen White, diri na lang ta sa gitawag nato og sa discovery karon sa siyensya. Okay? Sa samot na nga makaingon ta nga advance di ay ang nahibaw-an ni Ellen White kay ulahin na ang siyensya na kaisgot niya na. Okay, balik ka ni Mike John kung napakay pangutana. Okay, Pastor. May pagkakita na, Pastor. Kanina sa Leviticus, apil ba nawagan ka, di ba natin nabasa nga, kaling sa Pastor? Levitico, siyang kuan, verse kapitulo. Kaling sa Leviticus, apil na sa kaling ba, Pastor ba? Levitico, Leviticus City, kung si Bagani, kaling sa mga mga nabaog sa mga katubigan, gaya hindi pagkaon. okay, unsa may problema ano? Tama ng mga tinghason. Okay? Kanang tinghason, iba, ng doktor, nag-inuman nga, baka, kung sa bukong ba, baka, ayaw kung bukong nga sa Ang Biblia igso nagingon. Atong tanaw na Deuteronomy kapitulo 14 sa iyang bersikulo 9. Sa tanan nga anaa sa tubig kini pagakanon ninyo. Ang tanan nga adunay kapay og himbis pagakanon ninyo. So mo ni gingon sa balang kasulatan. Tanan nga adunay kapay og adunay himbis pagakanon ninyo. Unsa may dili pagakanon? Tiwason sa pagbasa. Og ang bisan unsa nga walay kapay og himbis dili kamo bagakaon mahugaw kini alang kaninyo. Ang kinasun igsoon kay naa na siya sa tubig o imo makitan wa siya kapay, so now label siya sa mga tao nga dili na siya angay pagakanon. Unya kung himong tanaw ng siyensya igsoon, matingala ka ang mga butang nga gidili sa balaang kasulatan nga dili pagakanon, ilabi na usab sa mga butang nga naa sa tubig, daghan siya og problema. Okay? Ang ako na lang, ihatag na lang nako sa imo ang research nimo, i-research nimo sa gitawag nato og internet aron makita nimo ang mga disadvantages sa mga butang nga mga mahugaw nga mga butang nga gideklara sa Biblia ug unsay naa ni ana. So inga na igsoon. So dili na ingon nga ang Adventist mo nagbutbuot, mabasa na sa balaang kasulatan, especially sa atong gibasa sa Deuteronomy kapitulo 14. Na igsoon sa balaang kasulatan. Matapasin ako pa sa ang kinasun ko ng kalsyon sa bukog. Ang kinasunod sa? Ang kinasun ko ng kalsyon sa bukog. Kada bang pagpaligon ko sa bukog? Paligon sa bukog? Oo, kanang kalsyon ba? Mukha pag kinasun. Okay, ibutang ta lang atong tugutan nga imong nasimong nahuna so walay pag-uyon makapaligon sa bukog. Nakasiguro sa nga walay baylo ana nga problema. Kay daghang baya igsuon nga makapalig-on sa bukog, nga diin dili angay kaunon sa iyang mga katawhan. Naay mga pagkaon igsuon nga naay makahatag benepisyo sa imo pero mas dakong kadaot nga mahatag kanimo. For example, ang uban mingon nga moinom kog mga cola drinks, makatambal sa kong uhaw, pero ang problema, unsa ang problema ihatag sa imong lawas? For example, bino, moinom siya og daghang bino aron makalimot siya sa problema, unsa man siya ihatag nga kadaot sa iyang lawas. So, kung imong tanaw igsoon ang siyensya, daghan ang gisgutan niya na. So, bisan na lang, ato na lang tumanon ang Biblia. Kay Biblia mo ginagingon, nga dili ikaw magakaon niya na, kay hugaw ka na alang kanimo. Kay nga ni magud mga pinangga, ang bala kasulat tagingon nga kita katawhan nga pinili mo nang giingon ni Pedro. Nga diin kita mga katawhan nga pinili. Kay pinili man ta ang ato sang pagkaon pinili. Dili tanang butang nga naa dinhi sa bala ang kasulatan makapalig-on kanimo. For example, unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 12 ato ning basahon. Nangiyon dire 12 og 13. 6 ingon siya dire, aya ang tanang butang ikatugot kanako apan dili ang tanang butang makaayo. Ang tanang butang ikatugot kanako apan dili ako magpaulipon sa bisan unsang butang. Muna siya usahay igsoon nga mga prinsipyo. Gani ang gisgutan ani igsoon, wa man ni magisgot og mga mahugaw nga mga butang kung imong basahon ang context. Pero malipay kita sa pagsunod sa balaang kasulatan nga kung aduna gani problema, likayan na lang gyud na siya. Okay? Muna ang gingon sa balaang kasulatan igsoon. Padayon igsoon, sa imong pangutana. Okay, wala na pa sa Okay,
Wala na? Wow. Sige, daghang salamat Igsoon sa imong pagpanawag. Okay, dirita sa balik ta sa katong usa ka libo ka tuig nga naa sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 8 nga iyang gihuna-huna nga ang usa ka libo ka tuig ang equivalent usa ka adlaw. Ang gingon ni Igsoon sa gitawag 3:8, apan mga hinigugma ayaw kamo pagpakabuta ni ining usa ka buta nga tinuod nga alang sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Wala mag-ingon ang bersikulo Igsoon nga ang usa ka libo ka tuig usa ka adlaw. Ang usa ka adlaw usa ka libo ka tuig wala. Nag-ingog ingon nga ingon, kanang word nga ingon, that is simile Igsoon. Ang pangutana, nganong ang Dios nagtandi manining mga butanga nga ang usa ka libo ka tuig ingon ug usa ka adlaw, nganong aduna may pagtandi? Ang background magud ani nga text Igsoon, usahay magud ang uban mogamit ani sa eschatology. Ilang gamiton sa prophecy. Igsoon dili ni siya nato magamit sa eschatology. Ang punto lang ani nga bersikulo Igsoon nganong naisgutan kini nga ang usa ka libo ka tuig ingon ug usa ka adlaw, ang usa ka adlaw ingon ug usa ka libo ka tuig. Kung imong tan-aw nga context, naa magoy mga magbugal-bugalon diri. Kung atong basahon Igsoon, okay. Sugdan nato sa pagbasa sa bersikulo 4. Og nagaingon hain man ang saad sa iyang pag-ani kay sukad pa sa pagkamatay sa mga amahan ang tanang mga butang nagapabilin nga maura gihapon sukad pa sa pagtukod sa kalibutan. So imo makita nga naa magoy mga mayubiton nga nagyubit nga asa naman ang iyang pagbalik. Nangamatay na lang itong mga tigulang, wa pa man nga kabalik. So nagayubit. Kung sa ang tubag ni Apostol Pablo, kay ang mga tao gilaay, remember ang Dios dili laayon. Mao man naingon si Apostol Pedro, dili si Pablo. Ningon si Pedro nga wala ba mo mahibalo nga ang usa ka libo ka tuig sa Dios ingon ug usa ka adlaw. Ang usa ka adlaw sa Dios ingon ug usa ka libo ka tuig. Ang Dios igsoon dili laayon. Kung imong lantawon linantawan sa Dios kung mauni ang usa ka libo ka tuig nga nangagi ug mauni usa ka libo ka tuig nga presente ug mauni ang usa ka libo ka tuig nga future alang sa Ginoo gilantaw niya ni tanan. Okay? Gilantaw niya tanan. So ang Dios dili na siya laayon. Wa tay mabasa sa Biblia igsoon nga ang Dios laayon sa pagpaabot. Kita ra tao laayon. Ang timetable sa Ginoo sa iyang pagbalik iyang kabubuton dili ato sa tao. Mao ni nga mitambag si Pablo alang niya atong gipanglaay, alang atong mga mayubiton nga ang usa ka libo ka tuig alang sa Dios ingon og usa ka adlaw. Ang usa ka adlaw alang sa Dios ingon nga usa ka libo ka tuig. Wala mag-ingon ang Biblia nga ang usa ka libo ka tuig usa ka adlaw. Ang usa ka adlaw, usa ka libo ka tuig. Wala mag-ingon ang balaang kasulatan. So aduna lang tay 3 minutos nga nabilin igsoon, 5 minutos nga nabilin. Niay usa dinhi sa 0930-252-9299. Nindot unta paminawon ang pangutana pastor pero magsigi og okay na iyang gikuan ni. Kuan ni siya tong niagi ni nga mga Sibya. Isa naningkamot jud ang kaaway sa pagbaldas sa mga namati kapag laom ni diri sa Milbok, Palimbang, Sultan Kudarat. Okay, daghang salamat. Dirita sa 0935-3282-554, gubiin pastor, pila man di ay kaklase ang sulod sa Biblia kay dunay nag-ingon ang Biblia dunay pasumbingay, duna pod history, palihog explain ko kay nalibog pod ko mahitungod sa inyong doktrina. Kay daghang salamat ni Igsoon. Kini nagisigutan ni siya og hermeneutics. Ang hermeneutics Igsoon siya nakasiyensya sa pagtuon sa balaang kasulatan sa saktong mga pamaagi. Kaysa pagtuon sa balaang kasulatan Igsoon, ako na lang isa-summarize ngadto sa tulo. Actually daghan ni siya. Number 1, gitawag nato og gitawag nato grammatical principle. Number 2, nagitawag natog historical principle. Number 3, nagitawag natog literary principle. Arita sa grammatical. Ang grammatical Igsoon, ang Seventh-day Adventist wala magsalig lamang sa mabasa litra por litra sa mga version sa Biblia. Remember, daghang kay version sa Biblia. Na King James Version, na Revised Standard Version, na International Version, uban pa. No? So, imo makita. So, kung aduna may mga problema Igsoon, mudagan ang mga Seventh-day Adventist dito sa original nga pinulungan. Ang New Testament, Griego,
ang Old Testament Hebrew, for example, maghisgot lugar ta og pagsabot sa mahitungod sa gitawag nato og gugma. Nahibalo kita nga naay gugma padapat ngadto sa Dios, naay gugma padapat ngadto sa tao, naay gugma padapat sa ato opposite sex. Mao nang ingon nga padapat sa gugma ngadto sa Dios, mo nang gitawag nato og agape, exclusive nga gugma sa Dios og dili ni siya pwede nga maghamit nato kay iya kana sa Dios. O kining ginawa natong pilya, mabitan ni nang tukod nga gitawag og Philadelphia kay usa na ka compound word nga nabubahin sa duha, pilya og adelpos. So meaning, pilya means love, adelpos means brother, it is a brotherly love. So ang word nga Philadelphia, gitawag siya brotherly love. So muna gitawag nga nabilong sa gitawag natong grammatical principle. O daghan mga problema sa balaang kasulatan, masulbad sa gitawag natong grammatical principle igsuon. Nga kung atong tagsa-tagsaon, daghan ni siya. Ikaduha nga punto igsuon kaning gitawag natong historical principle. Sa Biblia igsuon kinahanglan ato sa i-consider ang history. Mabitaw nga ang Seventh-day Adventist sa ilang pagtuon sa balaang kasulatan gitawag siyang grammatical historical, no? So mao ni nga mga pamaagi kay daghang mga klase pagtuon sa balaang kasulatan. So gawas sa grammatical igsoon i-consider sa Seventh-day Adventist ang history. For example, magisgot ang Daniel kapitulo 2. Sa Daniel kapitulo 2 igsoon nagisgot og ulo nga bulawan. Ang dughan gitawag nato og silver, unya bronze din ang gitawag nato og dinhi sa gitawag nato og hawak, unya puthaw dayon sa paa. So kung imo makita si Daniel sa nagisgot nga aduna ang ulo mao ang Babylonia, unya based on history after sa Babylonia na nisunod ang Medo Persia nga mao ang girol ni sa gitawag natong Cyrus na sa Biblia. O niya, human sa Medo Persia, misunod ang Gracia. Based on history, dito na misulod si Alexander the Great. So, mauna nga, daghang mga butang ni balang kasulatan, nga yagi na to o gitawag na to history. So, ano na gitawag na to historical principle. Mismo sa pagsulbad sa problema sa pangalan sa Dios, naagi ka po na to historical principle. Now, dini usab, katapusan, kini gitawag na to literary principle. Na ay parables, na ay simile, na ay daghang nga mga hulad nga pamulong din igsuon. Nga diin, kinahanglan atong tunan kay kining Biblia dili Pilipino. Kining Biblia gikan sa mga Israelites. So ang atong paghubad sa balaang kasulatan kinahanglan murag na pagditay pagagitawag natong Israelites para masabtan nato ang ilang kultura ug kustombre. Buno kay nakabsan na mata sa atong panahon. Daghan salamat sa inyong mga text, daghan salamat usab sa tawag ug daghan salamat usab sa inyong mga pag-ampo ug ako nga pangumusta usab sa kang Grange Rookie nga ato nga igsuon nga karon sa Ireland ug sa tanan nato nga gitawag kauban sa North Central Mindanao Conference. Bueno, sa ngalan sa among station manager, Sir Janser Calibod, sa among sub-communication director, Pastor Hisbon Buscato, o usab sa media ministries director, nga mao si Pastor Nelson Paulo, kini si Pastor Chris Bacalares Wingon. Siya na pagkamatay aron sa pagpatunhay sa kamaturan, maure angi nga mabuhi, mag-ampo kita. Daghang salamat o Diyos sa imong paguban, daghang salamat sa imong gugma. Daghang salamat usab sa imong panalangin, Lord, nalipay kami sa makausap pa. Ikaw nakiguban ka namo hangtod karon, nagaprotektar ka namo hangtod karon, ug ako nagaampo alang sa mga OFW na sa lain-laing lugar sa kalibutan nga ikaw magapanalangin kanila. Salamat o Dios sa imong pagtubag sa mga pagampo kay kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. How can a person help their spouse get rid of a bad habit he or she disapproves of, without nagging? Well, because we're all imperfect human beings, we all have bad habits. The important distinction to make is whether or not the habit is one that is sinful or one that is just annoying. So what's really important in this situation is our approach and our attitude towards the situation.
It's important to know that we cannot change our spouse. That disapproving behavior that we're talking about is in our circle of no control. The best thing to do if things are gonna change is that we need to talk like friends, be open with one another and share what's going on. And the better friends we are, the easier it's gonna be to resolve our issues, because when we're friends, we can make things work.